Lumipad sa langit, di ko na makita. Pumutok na pala. Hi guys, good morning. Sa balagyo. Ano? Pangandam na may kuan. Lutoon og sudan na panood to. Kaila ba mo ingani guys da? Mura sa og danggan. Mura sa og danggan sa tao na. Tagtawag na. Danggal, danggal. Mura sa danggan. Dara, kada kada danggal na. Hintulok mas madre. Nangka. Ano ka? Lami ra ba ni? Naalami ni sa gulo ka nang magluto kag bami. Lami ni. Bami. Kaya to kus Manila bagang among Chinese, nga ni ilang paliton. Pero pinatikig na. Daghan roy. Amo pud ni. Mura po ni sa kuan ko dyan. No. Ni agtawag sa Bohol na ni tagtawag mukha ka nga ni kin. Ha? Sige kin na mukha ko na po. Siyan. Ikaw siyan ka ka? Kaya ka na to? Inki ba? Hilaw ka. Nga ka ka. Hilaw ka. Hilaw pa Hindi ba? yan, hilaw. Hilaw ko. Hindi yan naluto eh. Hilaw pa yan, pag naluto na. Inki milagi. Hindi. Ayoko. Bitas taas. Kaysa na kaya lang tagtawag, comment laman mo. Ug kasuway bura ni kaon. Yatag ba na Lagi. Danggan sa amo. Eh, danggan sa Kare kay Mako. Lami ra ba? Di mo kang ngani Flor di. Flor? Ha? Kakag ngani? Na. Wa ko kay namdon. Na talaga. Nagles ko sanina kay nabasa to kong sanina nga blue kay paningat ko. Nagles ko sleeveless. Unja. Nalo talaga mong utan katong nay maragdanggan sa amo. Yeah. Danggan sa amo. Mukha ka nga nay? Sabo. Yeah. Nanaluto na. Mamalig mo pilit sa kahoy. Kabantay mo. Tagtag. Unja. Lamay ni. Samok, pwede pa magsuwag asin. Lamay na isa vitamins ni, na. Lamay un. Maglagot to. Kaya ka dan. Dagan sa amo. Na? Na? Ah. Ikaw na. Tagtag. Uy. Kon man eh. Nangka man day na. Lamay mo din danggan sa amo. Wala ka naman Na? kaya. Wala naman kalis eh. Ha? Ano ka? Lamay un. Maglagot to. Bakit? Bakit? Ah, nagikikisan ka? Na, anong ginawa sa'yo? Gikisan ko nung siya. Gikisan. Ha? Cookies. Ba't kaya kinisan ka lang naman? Ah! Pag ganun, sweet, yun. Buti nga, kinis ka eh, hindi ka inaway eh. Pag ikis ka na, ayan ako ka, iiyak. Ah! Tayo ka, be? Tayo ka, be? Tayo, tayo nga ng unggoy. Ano yun? Tayo nga ng unggoy. Hindi. Gulay, kain ka. Kagatin mo, luto na. Ayoko. Umalong kayo. Ayoko. Meow. Ba, ako ang magkiss sa'yo, be? Ba't di ka maiyak? Oh, kikis ka pala eh sa akin eh. Ba't kay Aliana iiyak ka? Kawawa naman si Aliana, wala siyang kapatid eh. Hayaan mo na, be. Kasi kawawa yun, ha? Hayaan mo na pag-ikis ka ni Aliana. Nadangkab ko una-una. Yeah. Tagtag. Na mo kayo nagkakay marang biti-biti man. Ha? Ami un. Sarap bi, sarap niya bi. Para siyang ano bi, Jollibee. Yung ano ba, chicken. Chicken. Flor! Ingki ba, Flor? Ingki ba lagi? Iyan mo ka nga nakailudon ko. Ang lami alagi. Dili kay makanala ko kagid. Kagid sa irong napasnit. Ko. Bahala mo sa kog buwan. Maglagot lagi, hindi mo Ah, na dili tao. ko kanala nga dili magsuwa kog buwan. Sama sira. Dili lagi ko kay di ko mo ka gana sa una ra ko dyan sa ipanahan ng gilamang hindi ko nakalakanan ako maot. Mura ko nagkaano ka ng palit sa irong kagid. Bastos. Hindi lagi. Ikaw ay batos kay mamagus ka. Kaya isang ginawaan. Maglagot to, lami lagi. Aliwaros lang ka nag-edit ko. Katari mo ka ka na nagkasiro. Wala ka sa kasabay. Dili lagi ko maangay bahala. Masukbar buwan. Ang lami adud. Ingki ba day? Dili ko. Ingki ba? Dai danggan ra ba na sa irong gikagid? Kinsa nakakaano og tagtag? Ang lami ah. Tay, Ano man? akang hungitan tay. Akang hungitan. Wala man na lagi. Tagtag. Sige, isa ko. Kami lagi tayo, magbiti-biti tay. Ako, dangog ba dito? Magpanit. Tayo, nga tinga. Iko lagi, itong lulita, patilaw eh. Ako nag-utan. Ako nag Nga tay. Bye, bye, bye. Ah. naglangoy kog nangka. Gabi. Ang tagtawag kamunggay. Labi na. Mo ba namin Si Roy nang ang tagtawag. Ah, dapat tong ining kibantay. Bas-bas, sa dipod. Sa tagtawag. Ang ginggi kang tatay. Pero amo ko sakit tay. Ang lawa Huwag ko bo. Wala ka din naman ang kadaghandari eh. Hindi, Gisag ulag tagtawag og kamunggay lami man. Danggan sa amo. Kita kas vlog ni. Unsa, day? Kakalinga to danggan. Oh, hatagi ko na to. Birthday katong day nagbayad sa glugi. Unsa day? Ang si 20 na sulod. Karon nay kinsa man tong atong bisita gahapon? Taga Tubigon. Ha? Taga Tubigon. Unsa kinsa may ngan be? Ate Joshua. Ate Joshua. Og si? Oh, kasi man Kinsa nga sa bata? Aya. Very good. Sa sa pailain. Si Aya bitaw. Si Aya og si Ate Joshua imo na ilhan. ako ba no ko Og si Ate Biaw katong usa ka badge nga gwapa. Ibiyaw. Biyaw dito. Ate Ate Joan to, Ate Joan nunsa. Balik pa to unza tadire. Ha? Balik pa to unza. Hindi na mabalik. Dugay na pud tadire. Dugay sis. So dato ka mo kana sa si 20. Dikse lakaw og ngare. Nga naman! Last na itong liwas-wasan, gibutang ang sabon! Gibubuang ang... Isa! Nilabiyaan mo po ni mo, Isa! Muko! Naluwi laman. Hala, kabi sinasabi ko nga sa'yo eh. Ginoo ko. Tama, tama, tama. Wala, bebe. Uy, ginoo ko. Matani. Ikulata ka nga isa. Gibiti niya isa og silhig. Kaduha ka dyan, dahil isang tiil. Nasakit ka dito kajo. Sakit be? Sakit, sakit? Gatos niya isa kay. Ag sa isa ng laba. Anong ginawa mo? Bakit ka pinalo? Nilagyan mo ng sabon. Ayan pala. Si Aisa nagbanlaw na. Huy! Last na kuno tong banlaw. Unsa gibubuan po na rin liksik sabon. Mo ang ite kang Aisa. May sabihin ako sa'yo para hindi magalit yung mama mo. Puntahan mo siya. Tapos, ano, magsuri ka. Kasi ganyan talaga ang mga anak pag magkasala sa mga mama, magsuri talaga yan. Kasi meron ka namang talagang kasalanan eh. Anong kasalanan mo? Nilagyan mo ng? Ha? Nilagyan mo ng sabon? Itapos na yun eh. Isang banlaw na lang yun eh. Magsampay na lang eh. Kawawa naman yung mama mo, be. Pinapahirapan mo. Kasalanan mo kaya yung kaya ka napalo. Kaya huwag kang mag ano. Pinalo ka ng mama mo dahil kasalanan mo. Umuawain si Aliana. Kawawa din si Aliana eh. Kasi wala kaya yan siya, mama. Tapos kinkin ha, likod. Yeah. Si Aliana, kawawa yan kasi yung mama niya nasa Manila. Bi, Umuawa yun, Bi. Kawawa kaya yan, Bi. Saka wala pa siya, papa. Ikaw, meron ka naman, papa. Kinakausap sa gabi. Siya wala. Kaya ito lang turo ko sa'yo. Ako, wala din ako, papa. Ha? Wala din ako, papa. Meron man. Sa Manila. Kinakausap mo sa video call. Magpunta ka sa mama mo ngayon. Tapos sabihin mo, ma, sorry ma, hindi na ako ulit. Ganun lang, ha? Samok, bahala ka. Layas na ko. Kung pakuha na ha, kay hapon na ko na ulit nimo. Halang suko na talaga, Bio. Kaon na to kay mo, di ka na pakanon. Bahala ka. Una mo na kuhuat sa tubig ug pinuno. Gibitang ang sabon last na to. Nagbabuha na pod. Lapdin mong naog bali-bali ron. Pumasok ka lang talaga doon sa loob para mag lagay ng sabon, no? Ug ipasok talaga kita doon sa washing. Mahilo. Alam mong mahina yung tubig. Kasi naman, bibi, Huwag kang kasala, lumapit sa akin, ha? Huwag kang lumapit sa akin. kasalanan mo no pala eh. Baka Kasi naman, huwag kasi mangialam sa mga laba-laba, bi. Yung mga laba-laba, hindi mo na problema yan eh. Yung mga laba-laba sa mama mo na yan, hindi ka na makisali dyan. Kasi bata ka pa eh. Maglaba ka naman pag malaki ka na eh. Ngayon, ano ka na makialam? Manghi ka ng, so, sorry sa mama mo, bilis. Kam, sorry na. Sorry na kay mama kasi masama yung hindi mo susuri sa mga may ginawa kang kasalanan ulit. Ha? Musura ka? Ako lang pakain sa'yo. Anong ulam mo? Sabaw na lang ng gulay. Tara, tara. Pare ka mapalo. Ako na may pagkakan kay isang inahan. Nasuko na. Ito ah. Arang hayblara na kajo. Sabaw lang sa'yo. Hindi ka kakain. Isa may isda doon. No? Pinirito. Sa baunan. Sabaw lang sa'yo. Sige. Sarap kaya yan. Lang ka. Ito na. Ay, may kin nagdangan-dangan kin? Lami no? Oo. Naday ka kada ah. Na guys, namang suwa. Nang ka. Mangay ko na na tatiri. Law. Mangay ko na ng tamtaw. Kaka tukling ko tapad. Kaya ka ka bisdag tagtag. Nga lami. Ah. Kain ka dyan. Kaya nagayat na yung mama mo. Kailangan wag ubos yan ha. Ha? Sin isa. Pali ka paglitan, yung mama mo gayat na gayat na sa'yo. Ano dami mo nang ginawa kasalanan. May na, tagtag. Lami ay tagtag lagi kay vitamins na. Sa kutsara ko. Natay na ka ano? Marang kahit ang tunog. Lami tayo no. Tara, ano yung tanong? Lalo pag buto isoy. Ano sanay? Buto isoy. Ligin. Ligin na si Jai mo napikasan ka mo. Dangag man po na. Buto isui. Ano mo na? Namadzuta. Namadzuta. Tawag lami day. Day batang Tagalog daning ka utang nga tagtag wa ko Miss Manila yung ani na. Madanggan sa iring, madanggan sa amo. Sarap eh. Sarap no? Hindi, kakain ka pa ng ganyan. Naghanap tayo doon. Kagatin mo. Kamera? Gamay rara ka. Ah. Usapa ba? Usapa. Sabi ko. Sarap no? Sabi. Sige, kainin mo. Sarap, di ba? Parang, parang litson, no? Oh. Ooh, very good. Oh, di ba? Sinasabi ko sa'yo, masarap yan eh. Yung kaon na tay. Liksiyan, tagtawag, isang kaon. Parang balat ng litson, no? Sarap na. Nakain ako sanay. Very good. Para hindi mapalo, no? May vitamins kaya yan, B. Ha? May vitamins yan. Ma. Mami. Lamo na. Tanan. Isubo mo na lahat. Ano oh? Kain ako yan oh. Kakain din na ha. Papayag ka ba ganyan ulam mo araw-araw? Araw-araw. Araw-araw? Gusto mo ganyan? Ang. Hang? Ang. Baka kayo may luya. Bayat ko? Ba't ng litson yan? Bayat. A few moments later. Hi guys! Magandang hapon! Gikan ko na to, gunda karon ko no kamata. Siliksiyan ang tudloan og kanta nga kapag ako ay may lubo. Ready? Go! Tayo! Ka ako lang mag-upo kasi hindi ko maakasya eh. Ako ay may lubo, lumipad sa langit. Di ko na makita. Pumutok na pala. Sayang ang pera ko. Binili ng lubo sa pagkain sana. Nabusog pa ako. Wow! Very good!